Salmo Kapitulo 89. Awit panahon sa nasudnong kasamok. O Ginoo, awiton ko kanunay ang imong gugma nga walay paglubad. Sa tanang panahon isangyaw ko ang imong pagkamaunungon. Nasayod ako nga ang imong gugma molungtad hangtod sa kahangturan, ug ang imong pagkamaunungon walay pagkabalhin sama sa langit. Mingon ka, "Naghimo ako kasabutan uban sa tawo nga akong gipili, si David nga akong sulugoon, akong gisaaran, himuon kong maghari kanunay ang imong kaliwat, ug patunhayon ko ang imong trono hangtod sa kahangturan." Nag-awit ang kalangitan sa katingalahang mga butang nga nabuhat mo. Nag-awit sila, o Ginoo, sa imong pagkamaunungon. Walay sama kanimo, o Ginoo, didto sa langit, walay langitnong binuhat nga sama kanimo. Gitahod ka sa konseho sa mga Dios ug gikahadlukan ka pag-ayo sa tanan nga nag-alirong kanimo. O Ginoo, Dios nga labing gamhanan, walay sama kanimo kagamhanan. Matinud-anon ka, o Ginoo, sa tanang butang. Naghari ka sa gamhanang dagat, gipalinaw mo ang bangis nga mga balod niini. Gidugmok mo ang mananap nga si Rahab ug gipatay mo kini. Pinaagi sa imong dakong kusog, gibuntog mo ang imong mga kaaway. Imo ang kalibutan, ingon man ang langit. Ikaw ang nagbuhat sa kalibutan ug sa tanang mga anaa niini. Gibuhat mo ang amihanon ug habagatan, ang bukid sa Tabor ug ang bukid sa Hermon nag-awit alang kanimo tungod sa kalipay. Pagkagamhanan mo gayud, pagkakusgan gayud nimo, ang katarong ug hustisya mao'y patukuranan sa imong gingharian, ang gugma ug pagkamaunungon anaa sa tanan nga imong gibuhat. O Ginoo, pagkamalipayon sa mga tawo nga nagsimba kanimo pinaagi sa mga awit nga nagpuyo diha sa kahayag sa imong kaluoy. Naglipay sila tibuok adlaw tungod kanimo ug nagdayeg kanimo kay ikaw maayo man. Gihatagan mo kamig mga dagkong kadaugan tungod sa imong gugma, gipadaog mo kami kay ikaw man, o Ginoo, ang nagpili sa among manlalaban, ikaw ang balaang Dios sa Israel, mao'y naghatag kanamo sa among hari. Sa usa ka panan-awon nga dugay nagignan mo ang imong mga matinud-anong sulugoon, gikoronahan ko ang usa ka tawong kusgan ug gamhanan. Gihatag ko ang trono ngadto sa usa nga gipili ko gikan sa mga tawo. Gipili ko si David, ang akong sulugoon, ug pinaagi sa pagdihog kaniyag balaang lana, gihimo ko siya nga inyong hari. Maguban kaniya kanunay ang akong kusog, ang akong gahom maghatag kaniyag kusog. Dili gayon makabuntog kaniya ang iyang mga kaaway ug ang mga dautan dili gayon makapakaulaw kaniya. Dugmokon ko ang iyang mga kaaway ug patyon ang mga nasilag kaniya. Higugmaon ko siya kanunay ug dili ko siya pakyason. Himuon ko siyang madaogong kanunay. Padak-on ko ang iyang gingharian gikan sa dagat sa Mediteraneo ngadto sa suba sa Euphrates. Miingon siya kanako, "Ikaw ang akong amahan ug akong Dios, akong manlalaban ug manluluwas." Himuon ko siyang akong kamagulangang anak nga lalaki, ang labing gamhanan sa tanang hari sa kalibutan. Higugmaon ko siya kanunay, ug ang akong kasabutan uban kaniya molungtad hangtod sa kahangturan. Himuon ko nga sa kanunay may usa sa iyang mga kaliwat nga maghari, ug ang maong gingharian molungtad sama sa langit. Apan kung dili motuman sa akong balaod ang iyang mga kaliwat ug dili magkinabuhi subay sa akong kasuguan, kung isalikway nila ang akong mga kasuguan ug dili tumanon ang akong mga gimbut-an, silutan ko sila tungod sa ilang mga sala ug kastiguhon tungod sa ilang mga kalapasan. Apan higugmaon ko si David kanunay ug dili ko pakyason ang gisaad ko kaniya. Dili ko lapason ang akong kasabutan uban kaniya ug bakwion ang bisan usa ka saad ko kaniya. Sa akong ngalan ako misaad ug kini ako dayong barugan. Busa si David dili ko gayud bakakan. Sa kanunay may usa sa iyang mga kaliwat nga maghari ug ang maong gingharian molungtad samtang mudan-ag pa ang adlaw. Mutunhay kini sama sa bulan, sama ni anang walay pagkausab nga saksi diha sa kalangitan. Apan nasuko ka sa pinili mong hari, gibiyaan mo siya og gisalikway. Gisalikway mo ang kasabutan tali kanimo og sa imong sulugoon, ug gilabay ang iyang korona ngadto sa lapo. Gilumpag mo ang mga parel sa iyang syudad ug giguba mo ang iyang mga kota. Gikawat ang iyang mga kabtangan ni bisan kinsa nga moagi didto, gibiay-biay siya sa iyang mga silingan. Gipadaog mo ang iyang kaaway, gilipay mo silang tanan. Gihimo mong walay kapuslanan ang iyang mga hinagiban ug gipabuntog mo siya sa paggubatan. Gikuhaan mo siya sa iyang harianong setro ug gipukan mo ang iyang trono ngadto sa yuta. Gihimo mo siyang tigulang sa dili pa panahon ug gibulit mo siya sa kaulawan. Hangtod kanus-a, Ginoo, nga magtago ka gikan kanako? Hangtod ba sa kahangturan? Hangtod kanus-a magsilaob nga daw kalayo ang imong kasuko? Hinumdumi, o Ginoo, ang kamubo sa kinabuhi sa tawo. Hinumdumi nga gibuhat mo ang tawo nga may kamatayon. Kinsa may taong dili mamatay? Unsa man sa tawo paglikay sa Seol? Ginoo, hain naman ang mga timaan sa imong gugma, hain naman ang mga saad nga gihimo mo kang David. Ayaw kalimot giunsa ko nga imong sulugoon pagbugal-bugal nila o giunsa ko pagantos ang tanang pagbugal-bugal sa ubang kanasuran. Ang pinili mong hari, o Ginoo, gibiaybiay pag-ayo sa imong mga kaaway. Gibulgal-bugalan nila siya bisag asa siya padulong. Dalaygon ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen og Amen.